Labayanan og basura sa Talisay City National High School. Nahimo na kanong garden ug butangan pa og fish pond. Anang report ni Femari Dumabok. Makita mo na ang mga utanon sama sa kangkong, alugbati ug uban pa sa kanhi basurahan. Dinhi kini sa likod sa nasunog nga edipisyo sa Talisay City National High School. Kining luna nga basurahan kani adto nining eskwelahan ang karon gihimo na nga garden ug gawas ni anao sab mini farm alang sa mga itik ug kasamtangang gi-construct ang kining alang sa ilang fish pond alang sa mga tilapia. Ang mga itik nangitlog na usab nga maoy nadugang sa panud-an sa mga magtutudlo o mga job order employees. 2 ka bulan pa lang kining gipalambo sa ilang principal, Imon Alido. Pag-answer sa atuang environment to transform kaning mga garbage waste nga pwede man di ay magamit para makaluto sa ilahang mga panimalay. This will become also the area for our agriculture and fisheries sa atuang mga bata who wants to enter the TLE. Usa sa nakabenepisyo niini mga 3 ka tuig na nga JO sa tunghaan. Yang gitugan nga pampawa sa stress ug problema ang dugang niyang trabaho diha sa garden. Ako ngay katabang ma'am kay kanang weekly sad mi mag-harvest anyo ma'am nyo makadasad mi sa mua or sa opisina sad na magluto sad mi. Dinhilang pod ng mugnang ilang kaugalingong fertilizer. Palibot sa tungaan makita ang color-coded nga mga basurahan alang sa insakto nga pag-segregate sa basura. Ilabi na sa mga bottled water. Samtang ananaw sab sila kaugalingong Disaster Risk Reduction Management Office ug Incident Command Area. Uba ni Marlon Melgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.